This is oxygen, I'm that. Let's go, go, go. Murag diri gid na lagi tong mga musayap ba? Dili to, hindi mga tunog. Sige tunog. Oh, niya na. 1, 2, 3. Ah, si sir. Bas galibang bisig mo na puti nagkalibanga. Asa ito nga. Wala mo gumander to ade. Apa sada ito isog ta? Ada ito. Dalawa na eh. Muda. Ya kita ka nga. Gigabaan to. Wag na ano. Lagi. Ramram lag. Wala na mga bugok. Asya. Na ular dire ni lagi to. Dire gini lagi yo. Sudah to mga agi. Asa man anak? Agi. Nyera. Mambak na dira. Dalawan hadlok mo na. Eh sundalo ta mo. Oo, ta. Sayang to sundalo dito. Amo ta. Si una. Uni. Ako una. Ikaw na gabog-gabogan. Ambak ko. Dah, Ranger. Ito hadlok mambak na dito. Ready ko mambak. Dalong kayo. Ugo! Naidala na rin! Sticker agad mo mga animala mo! Ang mag-ambak pa na may dala na rin! Ay, padulog! Babay ko to! Tara, oh! Masa? Nagilakaw-lakaw, daghan! Asa na, Bit? Daghan mo sundalo! Ako, alikay! Pusil ko! Nyara! Ato lang taong nagdaghan mo na! Hilam na ako sa pribili! Daghan kayo! Ako ang dua! Nyara, masabot ato lang taong tahan! Gigamit mo sniper! Gigs! Asay ko na, una! Nyara, pagkait na! Sige, sorry. Kaya kaya ito na! Hadlok mo na! Pila na takbo. Tulog! Upat na taong na! Sir, waman! Wala, sir! Bugok to, bugok! Kalibanga to, kalibanga! Tayo na ko ito, bandira no? Hangga! Patay, daghan gini kayo! Daghan na kayo eh! Tigahan na po kayo nila eh! Kaya ka na ito na! Nyara! Nganin lang eh! Sniper ka diba? Oh! Layo imong igaw! Oh! Teng! Oh! Gusto ka mamatay? At tibig ko eh! O gani! Ato lang wato na itong kauban! Bugok ko na po, dito ko na ha! Ako na lang ito pasulungan! Assist lang ta! Kao! Ito na idea mo yan! Okay ka, okay? Okay! Ito mamatay! Sige. Sumula! Sa may plan? Ang plano, sir! Siya mo back up sa Leo! Oh, way problema! Ako mo back up sa doon! Okay, way problema! Pero ikaw mo das dito! Sige, way problema! Bakit? Ikaw na! Ikaw na! Kira ka ha! Ikaw na! Kan sa mga ibili. Uy! Ang kauban ng tarawan kayo. Kumadlo ka na. Pati yung silataran. Yan na. Yata yung sumaron! Yata! Taguan! Yata! Yapa, lagi gubat! Parang putra pre! Buat yang gusto. Oh no!
patay, one shot. Tekan pa sila. Ay, kamay lang yung bala. Hindi ko masulindir. Sundalo ko. Pamusilon ako sila taran. Di ka masurindir. Balik ka pati ka. Wala ko bala. Di ko masulindir. Sundalo ko. Makikipatay ko. Sumba kita! Sumba kita! Balik pala! Ang tabi pala! Kapot na! Ito na eh! Ito kayo ito! Wah! Ano ka ito? Dalo to ta! Dalo! Dalo to! Are! Oro na! Na! Ha! Ay, go na! Sige, sige! Sige! Na! Son, isuka! Isukul ka! Patay na naman kawan! Ha? Gusto ka ni? Wala ba ito na? Ha? Isog ka? Katong ikaw rin kabalo! Kabalo mo ko! No, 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 no. Darang kontra pre! Sige, pasin! Kahit na ba? Darang kayo ba? Kayo ko! Di ba ikaw? Sige na! Cut! Ay, boy! Silang punidikan ako lang! Action! Isog ka! Ito yung i-plaster ang pusil ding. Up gamay. Ang buka. Anak ha. Otro, balik. Isog ka ka ha? Pamusilon ako sila taran. Action. Nera. 1, 2, 3. Okay. Nera, pusil. 1, 2, 3. Action. Isukit sila. Yate, wala ko bala. Action. Dili, nera, may saka. Saman, isog ka? Usugol ka? Gusto ka ani? Di na ana-ana ni nga. 1, 2, 3. Action. Way uyab, kinsa diri way uyab. Way uyab, kinsa diri way uyab. Way uyab, kinsa diri way uyab. Sana all. Sige, biga, di Japon ka uyab. Way uyab, kinsa diri way uyab. Way uyab, kinsa diri way uyab.